Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Katag pagtagad mga kaigsunan na ito mga isgutanan rumutaga. Kini si Congressman Tevez. Negros mga kaigalaan. Ilaning Congressman Benji Tanghiyan. Ay buntag ni Moda J. Unsa man ang inyong Congressman sa Negros. Ilang mambibi Villanusa ni. Dito sa Negros mga higala. Kini ni ang wala siguro sa kita baglain tingali nga yung pasalag balaod inday kinoy. Mura ni mga higala og kanana ang kadako ba nato gasto nga nagbutang ta og usa ka congressman, usa ka district bitaw nya representative ana unya human abot dito sa kongreso mo la ning buhaton. Ambot ba ning iya mahigala tininood ba gining iya kaha o joke lang ning iya may pagka-joker ba kan si Tevez? Kaparihan na ito inyong congressman pos buhol na iba nga wala naman sila nohonaan katong adobo iyang ipadeklarar nga mo'y national food. Astilan ba yan no? Og inaning klasiha sa kaliber ning mga nani may siguro og magsugod na sa sagkonsihal sa barangay. Kay mo pasar kag resolusyon or ordinansa sa barangay adto ra sa barangay nga level but at least dili kayo ba madahig sa nasyonal ba? Kinyani mahigala madahig sa nasyonal. Kini si Tevez, Congressman Tevez, may buntag ni mo di akong, manulig plano mga higala nga kanang Ninoy Aquino International Airport, tangtango na. Mamani siya day. Tangtango na, ilisan na day. Sa ito yung ilis nga gusto indahin. Ang Ninoy Aquino International Airport, nga nung labdan pa man ng mga nanaw gusto niyang papason ka ng maumpangan og ilisan ko no sa Ferdinand Marcos Sr. Airport. Maghimo na laglaing projects BBM kung doon na sa project lain o niya iyang ipangan sa iyang amahan kung gusto manggaling. Kini may ani lisod bang kayo muratag na butang tag politika niya sunod o panalitan na pildes BBM lahin na po yung presidente tangtangon na po ng kwan dili na maayo. So mo na iyang unang nahunahunaan o niya nasawayan siya mga higala murag di man gyud maayo no nga unsan man taon ka Congressman Tevez karon ang nahunahunaan karon niya man ang balaod ato man ang gikuha mahigala ang ghosting mao na kuno ni mahimo ng criminal offense. Kining ghosting una kong nakadungog ani katutuang si Gerald Anderson wa nang pakitang Bia Alonso. Kaliman kay ning iyang balaod daw iyang balaod mga higala iyang gipalabang. Sus, opening salvo gyud mga higala sa kongreso. Unsa man ang gilihian man dayon natong kongreso rong bag-ong kongreso katawanan? Ang iya mga higala gipasal nga balaod ni Congressman Tevez, Congressman introduce na ako basahon. Republic of the Philippines House of Representatives. Wa pwede katambang Tevez ani day nga. Congressman kaning honghong bala nga. Ay na kay murag mahimot ang katawanan ani kalaki. Ang iyang giingon diri, 19th Congress, first regular session. Sus Ginoo ko gilihian dayon ang first regular session. Unsa man imo congressman palihi ni? First regular session. Mato dinhi introduced by Representative Arnulfo Arnie A. Tevez Jr. Ingon dinhi. Sa dili pa kumadto sa unahan na ato sang klarohon mo niya gi-file isa an act declaring ghosting as an emotional offense. Kini kuno usa ka balaod nun nga pagdeklarar mga higala nga kining ghosting mahimo kining emotional offense. Kining ghosting mga higala
nga gibuhat ning unang daghan na nagbuhat gyud oro ini pero dito ni sikat ning terminuha day kato pagbuwag ni Gerald Anderson og ni Bea Alonso. Kini gud Gerald Anderson kuan masagod ni kini bang may pagka kuan sad ba? Choy-choy tingali ning iya or baka mga higala may pagkagwapuhon kauban na sa may magkamauton. Pati daghan naman ning mga chicks, daghan-daghan ning mga uyab unya. Nay ubang uyab ani nga kuan ato si Bea Alonso may katapusan na uyab ani before ini ni kuan day. Ato na saguro lag showbiz ni oy kay unsa man pudes TVs ma ahat man taghisgot og showbiz. Karon ang iya rong gi-maintain inday ken mao na kini si kuan si Julia Barreto. Before lang Julia Barreto kadto man si kuan Bea Alonso. Unya uyab sad Bea Alonso natingalas biya wala pakita niya si Gerald. Wala pakita. Kana bang nikalit o kawagtang mo ni gusting? Daghan naman nagihimo ni mga tao uban ba? Nga mga gusting-gusting, mahimong babae mo himo ini, mahimong lalaki. Unya dito lagi ni sikat kay ilado man kay ni mahigala sa Gerald Anderson og si Bea Alonso nga nireklamos biya nga gusting man. Kana bang wagyoy kon ba? Nikalit na kawagtang. Moro man nila katong gikantahan day isang linggong pag-ibig gusting man gyapon to. Kuantay ka isang linggong pag-ibig nga Lunes nang kita'y magkakilala. Martes sa tunay nang muling nagkita. Pagsapit ng linggo sa to, nahanaw daw aso. Kana gusting gihapon na. Sa tuwin, si DJ Aiko may suito ani mo kanta aning DJ Aiko, unsa ganito? Kamaw ka mo kanta sa isang linggong pag-ibig? DJ Aiko sabi, kanang isang linggong pag-ibig. Pare. Kana dugay na nang gusting-gusting day, oy. Kana day isang linggong pag-ibig, gusting man na. Walang na musikat ug maayo kay pa man si Gerald Anderson. Be. Ali day. Si DJ Aiko be ato sang before kong padayon sa unahan bitaw. Ali na god inday kwan DJ Aiko kini DJ Aiko. Kanang isang linggong pag-ibig DJ Aiko, gusting na na. Babay kay labay man ka di nakit-antay na ka. Good morning DJ Aiko. Good morning. Morning, attorney. Oh. Kanang isang linggong pag-ibig, ghosting ba na siya? Gusting na kay lima ka Lunes nang tayo magkakilala. Amo ka mo kanta na DJ Aiko? Kumaw kayo? Be sige ko no be kay. Be, mag-search sa tag-lyrics Sige. Basta kay Lunes nang tayo magkikilala, Martes nang tayo muling nagkita. Miyerkules nagtapat ka ng iyong pag-ibig. Be, kini be. Okay. Kantahan ko na be DJ Aiko. Kana gusting, mandugay naman ang gusting. Karon pa gyud, ugwa ma Congressman Esteves dili mahimong balaod no. Wagit siguro ni siya ilingaw, attorney. Wa siguro. Sige, DJ sige. Aiko. Lunes, sige. Lunes nang tayo'y magkakilala, Martes nang tayo'y muling nagkita, Miyerkules nagtapat ka ng iyong pag-ibig, Huwebes ay inibig din kita, Biyernes ay puno ng pagmamahalan, mga puso natin ay sadyang naghawitan. Sabado, tayo'y biglang nagkatampuhan, at pagsapit ng Linggo, giliw ako'y iyong iniwan. De gusting. Gusting. Gusting kayo. Ang iyang kuros okay. Sana? Okay, bilis ng iyong pagdating. Hindi ko magkikuros na. Pag-alis mo bilis din. Sige. Gusting sama. Kay bilis din yung pagdating, pag alis mo sadyang kay bilis din. Disod kayo makig-duet kang DJ Aiko. Ay, mauwaw ta. Sa to DJ Aiko. Okay, bilis ng iyong pagdating. Sige. Okay, bilis ng iyong pagdating, pag-alis mo'y sadyang kay bilis din, natulog akong ikaw ang kapiling, ngunit wala ka nang ako'y gumising. Okay, bilis ng iyong pagdating, pag-alis mo'y sadyang kay bilis din, ang pagsinta mo na sadyang kay sarap, sa isang iglap lang, nawala ring lahat. Astangel ngiga.
Aska ngilngiga, ha? Atangi si DJ Aiko sa What's the Style. Ngilngiga ni mo DJ Aiko, pure buyag. Loy, salamat kay Praise God. Oh, Estilano. Nat mo na, kana gusting man na. Ay magkana. Oo. Pwede ko bitaw gusting. Hinumdum man na ko ganito, bebe. Gusting niya, lagi, hinagi man ka din. Magkun sa mga kadas gawas. Hinagi man ka din. Hinumdum man ko dayon aning kanta, ha? Niagi ko kay nag-ghost man pud ko. Ba- Sakit ba na mag-ghost, attorney? Oo, bitaw. Pero no? dili na kinahanglan nga himuag bill. Sakit ng gusting, pero di Oo. mo bala. Kanay kong kantaha di jay ko. Ako anang kantaha, mga high school ko ana. Dugay na ng gusting-gusting. Karon pa ni Tibis. Si Tibis pa buhimo ang nagbil. Pero nagiuban, actually na ako mga kailapod nga attorney Oh. nga nag-post pud sila unsa kano kung himuan nig balaod ang kaning ghosting. Oh. Kay naa man sige emotional damage ang tao nga maka-feel sa ghosting. Oh. Suma si Bea Alonso na ghosting maging Gerald Anderson. Oo. Kato Diba? ko Gerald, may laki mo sa gundo. Bitaw. So, kinini ang kuano, kanana ang di sakit ba yasa ng gusting? Sakit kayo. Pwede na himon sa lalaki, pwede sa himon sa babae. Pero mo lagi na kanana ang himuon ning offense. Kuan man gud na kana bang laliman ka na karon og di maka Actually karon attorney, Oh. daghan na kayo ng reply Oh. sa ilang gipang ghost. oh. Kay boss hindi. Laliman ka karon oh. Ya, badto ka karon mingo kana kong laki mato. Daghan mapasumangil kanang ang gugusting man waman kay walay signal, walay kuan. Ay, ate. Daghan pasumangil. Ay, daghan kayo. Oh, nya nagbalik na karon DJ Aiko, nagbalik na karon. Ang babae po bisag kibaw nga namakak siya sa iyang katarungan mingam sa iyam sa gindawaton. Dawaton na sa kay. Dakilang marupok. Oh, nagingon. mo na. Nga usahay gani kana kaila ka sa nakibaw ka na makak nakibaw ka nga imo lang dawaton kay mo nagingon sa kanta nga. Sa tong kanta ayaw ko nang malaman pa na mayroon ka ng iba. Nax. Oh, nax. Kato bitaw nga kanang unsa to day di na inalam ang totoo. Baka masaktan lang ako. Sama na. Unsa man na siya nga? Kuha ko no. Siguro- Bulag sa katotohanan. Bulag sa katotohanan. Ah. Actually, idol og mga kasama no. Ah. Di man ta blind sa love. Dili kita ako di kumutuwa na kanang love is blind, di kumutuwa na attorney. Masahay mo na nga love is blind pero actually love is not blind. Ah. It sees but it doesn't mind. Ah. I love mo gud tong tao. Ah. Diba, Miss Ken? Ah. Mr. Buen? Oh, kaya Ay, nagbalik, nice one, gusting sa gusting. Nagbalik mo nga ka nga, di na inalam ang totoo, baka masaktan lang ako. Hayaan nang maging bulag sa katotohanan. Given gud na attorney. Oh. Kani man kung mahigugma ta idol ang mga kasama no. Mm. Given magid na nga masakit tanta. Oh. Oh, so dapat musuod man kay kagugma, relationship or bisan unsa pa na andam ka nga naagid na ang pain. Oh, unya panitan og mo gusting gisa niya, dagang sa di na maapas mo nang moingon na ka nga dire na lang ko kutob. Okay ka na siya. Oh, dili pero sana. Pero ate ka. ka. Kantahan ko na tong chorus Sige. na DJ. Kung sa'y chorus na. Pero ate. Dire na lang ko kutob, dire na lang ko taman. Wait lang ha. Dili Wait, na sago. kumugukod sa taong kusog mo dagan. Okay, dara. Bebe, sige, be. Diri na lang kukutob, diri na lang kutaman, dili na kumugukod sa taong kusog mo dagan, kay kung dikyot, wana tayo pugsanay, ay na lang, ay nakug ati ka, pero ati kra, ha, ati kra, ha, char. Okay. Oh, Char. Unya, sa ganito, badili na lang ka mo, Kwan. Oo. Ginagukod, kapoy naman kayo. No? Pero actually, attorney, naamang gay times. Night no? times, Na oh. worth it put imong pagukod. Oo. Sa- Kana bitong Sa tubay ka mo, gukod yung ka. Try na. Ako na basol. Ako man gud attorney, ako mindset man gud when it comes to love, ganahan ko wala ako ipagbasol. Oo. Bisan pag bati ang ending anak nga relationship, basta kay ni-try ko sa tanan na kung makaya para mo work me. Pero gitry na ko tanan, wala man day ni work. Oo. At least akong gibuhat tanan. Sana all. Sa tuwi ko na ang sugod na ng kanta, ha? Napay yung mga lyrics na ng Kwan, may numdum lang gutan ni magkantang Kwan ba? So, mo na yung Kwan. Kani kang Jackie Chang? Oh, Jackie Chan. Sabay Kwan na. Ang sunod na nga Kwan bitaw? Sa tuwi sunod nga Kwan na. Kani ah. Bullpen man gani, mawala sa to. Ah. Sige ko no.
Asa man to? Feelings pa ka ha? Sabi, Ano asa na? man? Magkatawa kong maghuna-huna nganong naglisod kong move on mo sa una. Di balim tanon man gyud unta ko ang putog naon sa to. Di gyud ko kalimot nimo. Apan karon na bago na. Ballpen man kani mawala. Feelings pa ka ha? Oh, Char. Pero nag-text na ko si DJ Boyke, matod pa niya, morning attorney, naanay original song. Si DJ Aiko nga murag may pagkagusting pod. Katahan ko na imong original song. May pagkagusting ko. Kasama na compose ani. Actually, gicompose siya sa akong friends, or Jundal Bacalso, Miss Okay. Kat. Alright. Nya ikaw may nagkanta be. Ako nag-interpret. Sige, sabi, kantahan ko na be. Chorus? Unsa man Boyke? Unsa man ito pagkanta DJ Boyke? First part? Or sa man? Pwede na sad. Taas ni siya, pila ka kuan. Dili ra. Mga 3 minutes. Naara siya sa YouTube, available on Spotify, mga idol. Wala unta. Original song mong gini mo ni. Asa man, first stanza lang niya, chorus. Sige. Sige be. Uy, kapo, ayaw sigig pakyutiha. Duda ko, trip lang trip ng imuha. Ayaw bayag binuang ha. Humugrabani nga ko ang kasing-kasing ko ay da. Mahulog dayon si muha. Wala unta ni mo unhi. Wala unta ni mo sugdi. Awalang karon. Perting pagkabua ka. Perting pagkahulog aning kasing-kasing kong miyasa. Nindot no DJ ko. So available na nga kwan. Yes. Kapila pang ganyan magigamit no nindot. Ay, Samot na og kanang salamat. kwan. Sa may nagduyog nimo ana. Koan, gi-arrange siya ni Sir Neil Salarda. Oo. Usapod kasi kat nga arranger, and then na siya sa Spotify and YouTube. Kining nag-compose ani kinsa imong amigo kwan. Amigo na ko. Actually, true story gid siya. True story. Mo naman gud nga nindot pa binaw pertig yung pagkabuaka. Huluga. Kasing-kasing kong miasa. Oo, pastila no. Grabe na gyud. Pastilan, grabe na gyud. Na DJ Boyke nag-text nako. Oy, ka-relate na siya na attorney pastilan. Ha ha ha. Ay, sa pag-hapos man. Hi, ako manager sa IFM, DJ Boyke. Pinag-shout na ko, hi ni Borja Quico sa taga-tunghaan, Lanog, kay ang DYHP dito, Lano attorney. kayo. Mani gusto ka na DJ ko. Dugay naman ang gusting-gusting. Dugay na ni karon. Dugay na gyud. Si TBS na gyud nakahimo ini pagdas kongreso. Matalinong talakayan, napapanahon at pinag-uusapan. Dito diretsahan, walang paligoy-ligoy, walang bulahan. Straight to the point. Mas malamang usapan, mas mabusising talakayan, komentaryong mas mauunawaan. Straight to the point. Tata, RMN, radyo mo nationwide.